Mga tinunan nga nabang sa pedestrian lane sa Poblacion Pardo, gidaro sa taxi kansan driver matud para katog. Usa sa mga biktima anak karon sa kritikal kahimtang sud sa pribadong tambalanan. Nahitabo og nakuhaan kini sa CCTV. Kaning report. Sa CCTV sa barangay makita ang mga bata nga mulabang sa pedestrian lane ug naasay kauban nga hamtong. Apan kinina ang sunod nga nahitabo. Napatong na sahod sa taxi ang mga biktima. Kini tungod sa kakusog sa impact sa disgrasya, nausay na damay nga nakamotorsiklo ug laing duha ka masakinan nga gibanggaan usab sa taxi. Sa contributed video makita ang mga biktima nga nagbuy-od na sa kalsada. Ang usa ka batang lalaki wa na maglihok, human makaangkon og grabing danyo sa lawas. Gidala ang duha sa public hospital samtang usa nalandig sa ICU sa private hospital tungod sa grabing kondisyon ini. Ang mga nabiktima mao silang Melfred Potenciano, 11 anyos nga naa sa ICU, Richard Alcantara, 15 anyos, Glyza Mitago, 5 anyos, ug Cedric Labrador, 30 anyos, kinsa wa na magpa-hospital. Advice lang namo sa mga driver nga kung maka-feel sila og duka or katugon sila while mag-drive, kinahanglan mo padapil sa mangita sila safety nga lugar nga makatulog sa sila, di sila ni padagan sa kay delikado mo kung makaamong ta sa uban. Samtang gitanggong sa detention cell ang driver nga si Norma Nacario, 15 may angkon, nga nakatagpilaw dihang nahitabo ang aksidente. Posible kunong natindakan niya ang accelerator inay ang brake. Ngayon yung pasaylo yun sa man. Hindi na tumakuan yun. Wag yun ako, wag yun. Pass out nung yun akong matag yun. Sumo pa lang daungon nga nahitabo ang aksidente diri sa pedestrian lane nga alang yun unta sa mga lumalabang. Apan ato ang nabantayan nga ang linya dinhi medyo hanap na. So dugang lakang nga himuon karon sa barangay nga siguro mabutan sila og rumble strips o ubang pang mga signages aron makamatngon ang mga motorista aron usab malikayan ang disgrasya. Gipadayang ni Pardo Barangay Captain Litang Abarquez nga accident prone ang dapit. Gani bisan dunay pedestrian lane, iyang giawhag ang katawhan nga mogamit sa skywalk aron dili madisgrasya. Bisag giunsa unta nato pagkuan bang ang kanang pedestrian lane mo minor gyud diha kay para maguna sa mga tawo nga mulabang. Pero mausad lagi atong higayon na kung atong makita sila rasad pa ang naglabang. Muna nga dili tingali kay daghan ang volume sa nilabang utong ni sa girit lang sa ang mga sakyanan. Nagplano usab ang barangay nga pabindisyonan ang dapit sanglit hilan kuno kini kay daghan na ang nadisgrasya. Kita careful unta ta. Maningkamot lang kita ba. Saka tag skywalk bahalag maghago ta kadiyo. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.